Voice over again mga bay. So shout out kay Engineer Michael. So karon mga bay, testing tag KLX nga motor, habuga ning standard sa KLX ay. Bitaw kulang lang akong height So mga bay. kay Gistrel ni. So ako ipa-drive doon niya. Habog kay mga bay, magkinto taning motora. Click. Click post button mga bay para makapaandar taning kiliksa. So ako ning panidaan ko ron kung sa atong makita ning motora, kung sa atong mabatian nga depikto ning motora nga gibaylo sa Reader 150 carb. Juniper. Juniper. Hey. Una pa lang sampa mga bay na nakoy nakita og nabatian nga dili maayo aning motora. So number 1 ako nakita mga bay, ako na jud ning na saway largo. Sa man ni side mirror ni nga sa man ni makita ni. So suga motora eh. Tukan man. Kuyaw kay nga side mirror mga bayo kay lahi-lahi og kuan design. Kaning isa dako, ang isa gamay. Oh, kuyaw boy. So muna gikambyo niya siyang Raider mga bay. Raider niya nga carb, gikambyo niya ni. Wa kay punuan ni dong ba? Dong. Puno kag 200. 2,000. Pila 10,000? Wow. Nagpuno do sa 10,000. So paminan ninyo mga bay, pero kondisyon pa kay makina mga bay oh. Oh, magod oh. Try ito pa ko ka. So low speed yun sa mga bay. Adlock ang driver ang tagiya mga bay. Sa inyong tagiya yatis. So uy, bangag. Yamat. Ay. Overfeed man. Overfeed man kay carb mga bay, pero okay ra. Okay ra yung timing. Lami lang kayo ng mga inani kahabog ang motor mga bayo kay sa puwersa pa lang daan. Hindi na kayo kabitin pero low speed yun siya mga bay. Low speed yung style yan mga bay. Pang kuan yun siya, pang trail gini siya nga motor o pang bukid-bukid. Matukan dong ba? Murasag mo overfeed ba? Overfeed lagi siya oh. Uy, asam rin mo to. Asam ni. Di man musaka ang speedometer. Di man musaka. Zero ra may dagan. Sa inyong kabahin mga bay, dili ka alkansi ang tagyani. Iyang motor is Raider 150 carb nya gibaylo niya ning KLX 150. So sa inyo ang paminaw okay ra kahagid. So nagpuno siya og 10,000 ani para makuha niya ning KLX mga bay. So comment mo kung okay ra ba o di ba gid lugi sa inyong kabahin. So natay explain ani sa tumoy mga bay kung anong gikambyo niya ni ang ihang Raider carb aning KLX 150 carb. Grabe. Hindot sa mga bay. First time po ko naka-vlog o KLX, nakasakay o nag-vlog. Pero sana nakagamit ako KLX. Sa karon lang na-vlog na to. Nakalami siya mga bay, kaya di kay kabunog sa binatsihan palang daan. Okay kayo, hamloy ra kay tanan. Side mirror ra nga
So, dito ta mga bay, kaya nara ko motor sa Toyota mga bay, ibili na ko. Tro, bili na ko. So, grabe. Kusuga oy. Kusog king overfeed. Ha? Kusog mo dagan. Kusog mo dagan. Uy, ya Allah. So, salamat kay kang Dong Jisrael. So, gwapo kay kurma. Cek kayo. Samot ang driver, cek kayo. Samot ang driver, gwapo kayo. Samot og kagwapo ang motor. Oh? Oy, abugong ba? Nay ba? Sige dong, lamat. So mao na akong ingon sa inyo mga bay nga anong gibaylo to niya ihang Raider 150 carb sa KLX 150 kay sige siya uli og bukid mga bay yang Raider looy kayo mga bay magsigkasangko-sangko. So nakadesisyon siya nga iya na lang ibaylo ang ihang Raider 150 kaysa mo palit siya bagong KLX. Mahal man kayong KLX mga bay, mas mahal ko mas Raider 150 carb. So mo na to yang gidiskarte nga baylo na lang, bahalag nagpuno siya og 10,000 pero para na ako mga bay okay magayo ang makina, goods hilom kaayo sa dinaganan ayos, wala problema. Medyo ang carb lang niya medyo tukan-tukan lang gamay pero gamay ra tong tuno to mga bay. So gamay rang upgrade ato, ilis lang CDI no limit, goods na to mga bay. Carb dayon nga bisag 28 mm siguro or 26 ay okay na kay ito. Dayon power pipe dayon lights na. So muna hinungdan mga bay. So para sa uban sayangan sila kay Raider 150 biya 4 valve niya kato 2 valve sa biyato niya pilari piston ato 57 ra yang Raider nga carb 62. Pero sa height lang lupigon jud ang Raider adto carb kay sa bukid luoy man kayo. O ang katong KLX okay man kay to bisa pagi banat-banat to nimo pang lusot og mga dagkong bangag ham, way problema to. So pauli ta mga bay, ang atong motor na diri sa Toyota gibilin. So pauli na ta, kuha na sa nato tong partner. Free comment lang mga bay ha sa gusto sa mag-comment nga wala na kauyon or nakauyon. So depende na sa inyo ang comment mga bay kung wala ba mo sayangi. So ang tagyato wag gid sayangi kay ginahan man gid siya. Pero para sa uban nagi kabalo ko nga nagi uban nga di gid gusto. Ganahan kay siyempre ang Raider biya nga 150 power biya kay na nindot pa yung kayo. So kamo wala na mo choice, mo no toy gusto sa tagiya. So pag comment lang ya pa mo praganahan sa basa sa inyo mga comment. So kana lang, so kanang wala pa naka-subscribe sa akong channel, so subscribe. Then wala naka-follow sa akong Facebook page, pag-follow lang mo. So kamo na bahala mga bay. So diskarte na lang nato voice over kayo sahay mga bay di kay takatingog sa tong microphone.